Exodo 11. Ang Ginoo miingon kang Moises, ipahamtang ko sa hari sa Ehipto ug sa mga Ehiptohanon ang usa pa ka silot. Humani ini iya kamong palakton, gani abugon pagayod niya kamong tanan sa hingpit. Sultihi ang mga Israelita sa papangayo ug mga alahas sa mga plata ug bulawan sa ilang mga silingan. Gihimo sa Ginoo nga ang mga Israelita tahuron sa mga Ehiptohanon. Si Moises giila sa mga opisyal sa hari ug sa mga Ehiptohanon nga usa ka mahinungdanong tawo. Ug unya miingon si Moises sa hari, mao kini ang giingon ni Yahweh, sa mga tungang gabii musuroy ako sa Ehipto ug mga matay ang tanang kamagulangang anak dinhi sa Ehipto, gikan sa kamagulangang anak sa hari nga maoy manunod sa trono ngadto sa kamagulangang anak sa babaeng ulipon nga nanggaling og trigo. Ang pananganay sa tanang baka mamatay usab. May pagminatay sa tibuok Ehipto nga wala pa mahitabo, sukad masukad ug wala na gayoy mahitabo nga sama niini. Apan sa mga Israelita walay bisan iro nga muusig sa mga tawo o sa mga mananap. Pinaagi niini masayran mo nga pinasahi gayod ang pagtagad ni Yahweh sa mga Israelita kaysa mga Ehiptohanon. Ug kining tanan mong mga opisyal moduol kanako ug moyukbo sa akong atubangan nga mag-ingon, pahawa dinhi uban sa imong katawhan. Humani ini mulakaw ako. Unya masuk-anon kaayong mibiya si Moises sa hari. Ang Ginoo miingon kang Moises, dili mamati kanimo ang hari aron himuon ko ang dugang nga mga milagro diha sa yuta sa Ehipto. Gihimo ni Moises ug ni Aaron kining tanang milagro sa atubangan sa hari. Apan gipagahi gihapon ni Yahweh ang kasing-kasing sa hari ug wala niya tuguti ang mga Israelita pagbiya sa iyang nasod.